For today's video, makita nato matudluan sa amahan ang mga anak ug math. Tan-aw ni nato, guys. This common denominator is 4. 4 divided by 2, 2 plus 1, 3. 4 divided by 2, plus 1, 3. 3 plus 3, 6. 6. Ano 6 over 4? 6 over 4. Divided by 2, 3. Divided by 4, 8. Saan din nilagay? Plus 3. 1 half plus 1. Nagdiretso rin mo muna ako. 6. 6 divided by 3. 2. Plus 4. 6. Minus 6 divided by 2. 3 plus 1. 4. 6 minus 4. 2. 6. Divided by 2. Divided by 2. 1. 1/3. Oo, ano mo? So, dili siya 1/3. What? Ha? Wala akong masayo pa ni. Kasi 1/3 yun siya. Plus 1/3. So, yan. Parang gusto ko 6 divided by 2. Dili siguro may plus. Time siguro mo. 6 divided by 2. 3 times 1, 3. Plus 6 divided by 3. 2 times 1, 2. So, yan mo siya. 5, 6. Hindi siya plus. Gamit ang kwadwin, nabubo ako. Tugbang dari AI, Vic. Hey, AI. Hey, Google. Ito. 4/3 minus 1 more. Hindi, sakto eh. Sakto pa, ang difference man ni sa 1 half o 1 4, 5, 6. So, imong ada ni sa 5, 6. Kaning 4/3 plus 5, 6. Halal na rin natin. Difference naman yun. Hindi ata nalibog. Yung product difference. Imong ada na siya ang 4/3 plus 5 over 6. Ano na siya? 6 divided by 3, 2 plus 4, 6. 6 divided by 6, 1 plus 5, 6. So, 12 over 6. Or, divided by 3, 4. 3. 2. 6. Kani 3. Kung ma-divide pa man din 6. Okay. 6 divided by 6. 12 divided by 3, 4. Diba? So, 2. 5 oh. Ganun, lipuan mo na siya. 1 half, 4/3, 9, 4. Sakto gani. Divided by... So, nag-increase ang iyang difference. Ano? Yan ito sa tanay. Okay na nga tanay. Tabong ka sa basing mo, bro. Wala tayo practice. Yung math good practice. Kana nga topic ni unsa na siya nga kuan nimo? College, high school? College niyo 1962. 1962. You amin na. Unsa na pila na yung edad? Kung Wala ka kay ba mas 25 naman karon. reincarnate day ka. Kuan ka ng college niya si ate high school. So inga na sila ka-advance. 11 o 12 at nagka. So, dili ni siya kuwan.
Nagka-increase na siya, ate. Correct. Nya kabaw si Maymay ana, imo man kita answer daan. Dapat siya mo solve. Over n plus 1 where n is equal to 1 up to 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 Plus 1 plus 1. nag-increase man siya every time ako na-increase man siya ang fraction increase pa po If plus 1 kami n plus 5 over 3 4 dyan no? Ilan to ang equal? 5, 6 to no? Talibog binawan mo. Ayun na, may lain solusyon na niyo. Di samok-samok The GM. dumbest solution ever is to use photo man. Oh, that's not a big Nakatug kay ngano kaha ni? Nakatug man gi ka boy. Nagsigig ni si. Nakatug taon kaluoy. Ngano man ang siya ner gyud sa maninimo. Nakatug man. Atong tan-awon ang view. Ay ako nagsige lang jud kog tanaw-tanaw sa TV nya sige ko bantay nila. Nya kani si Carmel Sky ni duol nako nya samtang silang tulo nagsigig tudlo, nagsigig tutor ang amahan. Nya ako relax lang kay dili man kaya sa power ng gitudlo sa akong bana. Kay kana nga mga subject para jud na sa akong bana. Ako lahi sad ang akong expert kanang magtudlo sa ila sa balay unsay buhaton, mag-discipline. Ang akong bana mao na siya magtuon sa math, English, so lahi-lahi mino, lahi-lahi mig area of responsibility. So mao na ang mama ug papa. Dapat duha jud kay dili jud na kaya sa usara.